Dear Bay Gamay. Bay Gamay. Mangutan lang ko ba? Sayop ba may mga babaeng usahay masuko mi kung mas unahon sa mong uyab ang ilang kalingawan kaysa namo? Siyempre dili sayop kung masuko ka kung mas unahon sa imong uyab ang iyang kalingawan kaysa nimo. Kitsa may dili masuko, maglagot, magselos kung mas unahon si mong uyab ang ML o mga online games, laag, barkada o guban pa. Masuko jud ka, maglagot jud ka, magselos jud ka. Mangutana din ka nga or mag-emote ka or magdrama-drama din ka nga. Di ba love ko nimo? Di ba ingon ka nga love ko nimo? Di ba uyab ta? Nganong di man nimo kaya nga mas unahon ko? Nganong dili man nimo kaya nga piliun ko? Naks. Mao nang dili jud sayop kung masuko ka kung mas unahon niya ang lain kaysa imuha. Pero always remember lang pod nga dili pwede nga sa imuha na lang pod magtuyok ang kalibutan niya. Napod siya'y kaugalingon niya nga kinabuhi. Dili nimo pwede ipugos nga sige na lang mag-chat, nga sige na lang mo magtawagay. Pwede ra na kung okay ra pud niya nga magtawagay mo perme, mag-chatay mo perme. Mauligi na nga kung mag-uyab-uyab mo na-adjoy mga changes o adjustments. Kung dili pa mo ready ana ayaw jud mo po uyab-uyab. Pero bitaw, di mo po na siya mahimo nga reason sa away ka ng ML, laag, barkada kung kaya niya nga muhatag og enough nga time para si moa. Kanang enough nga time nga makontento ka. Diba? Okay ra magdula siya ML, mulaag siya, uguban pa niyang mga buhaton nga makalingaw siya. As long as kaya po niya nga muhatag og time sa imuha. Kung usbon, dili na siya mahimo nga rason ng ML uban pa mga kalingawan niya kung kaya niya nga muhatag og oras sa imuha. Wala ko na mo'y mga uyab, hatagig enough nga oras ang inyong mga uyab para walay away. Ha? So kung na may mga pangutana, feeling, stories o kung gusto lang mga i-share, message lang ko. Ako si Bay Gamay, maingon. Kung sakit na kaayo, pagbulag mo.